Unsa kaha ang akong magtutudlo? Sugilanon ni Angeli Ludovico, dibuho ni Manaligod. Ni anang gabi sa dili pang unang adlaw sa klase, adunay usa ka batang lalaki nga naghinam-hinam nga nag-andam sa iyang mga gamit kauban ng iyang papa. Human ni ana, nagsugod na siya og una-una sa mga butang nga nakapabalaka niya bahin sa pag-eskwela. Ug iya kining gisulti ngadto sa iyang papa. Pagkabuntag, nagpadayon ang iyang kabalaka sa dihang gihatod na siya sa iyang mama ug papa. Pag-abot nila sa eskwelahan, nakita niya ang daghang bata nga nagdula. Niadto siya sa iyang classroom ug giabi-abi siya sa iyang mahigalaon nga magtutudlo. Ug nangabot na ang ubang bata. Ug silang tanan mahigalaon. Nawala ang kabalaka sa batang lalaki. Unya, nakita niya ang usa ka batang babaye. Mamurag na hadlok pareha sa iyang gibati pag-una. Iya kining giduol ug nahimo silang managhigala. Ang klase sa kinder nagsugod na. Nanganta sila, nagporma sa mga bloke, nagcolor og mga nagkalain-laing hulagway, ug naminaw og mga sugilanon. Ug ang batang lalaki nalingaw pag-ayo sa iyang unang adlaw sa pagtungha sa eskwelahan. Ug ganahan na kaayo siyang moeskwela kada adlaw. Mauna kadto ang katapusan sa istorya. Sa sunod na usab, amping!